Ana sa 25 ka kalaw o hornbill nga gibutang sa cage ug gibiyahe padulong unta sa Davao del Sur ang nakumpiska sa kapulisan sa Maasim, Sarangani. Ani ang detalye. Sabado sa buntag, dihang nagpahigayon og checkpoint ang 2nd Sarangani Provincial Mobile Force Company sa sitio Segil sa Barangay Tinuto sa Maasim, Sarangani, dihang miagi ang usa ka SUV nga gikan sa lungsod sa Maitom. Atol sa inspeksyon, nakita sa kapulisan ang tulo ka maleta sulod sa SUV. Apan nakadungog matod pa sila og daw tingog sa langgam, hinungdan nga gipaablihan nila kini sa driver. Dito na nila nakita ang mga langgam nga hornbill o kalaw sa sulod sa mga maleta. Parang nadidig na nila na puni ng ibon, nag-asya na i-open yung malita. Ana sa 25 ka hornbill ang nakumpiska sa kapulisan kung asa unom niini patay na. Sa pag-imbestiga sa kapulisan sa 27 anyos nga lalaking driver nga taga Digos City sa Davao del Sur, girentahan ra daw niya ang sakyanan ug gibayran daw siya aron kuhaon ang mga maleta sa Maitom. Wala daw siya kabalo kung unsay sulod sa maong mga maleta. Sabi lang niya na may nag-contact sa kanya na magrenta daw ng sasakyan. So from Digo, sir, pinuntahan niya dito sa Maitom. Wala daw siya kabalo kung unsa daw iyang dala. Gilayong nakig-alayon sa DNR Region 12 ang kapulisan. Sa pagzuta sa DNR San Roquiamba, walay mapakitang permit o unsa mang papeles sa mga hornbill ang driver. Sumala sa DNR, unom ka mga langgam, giilang ang Mindanao hornbill ug 19 niini giilang Rufus hornbill. Matod sa kapulisan, dunay kantidad nga 470,000 pesos ang maong mga nakumpiskang hornbill. Nakakustudiya na sa kapulisan ang driver kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Ginaimbestigahan na sab kung kinsa ang nanag-iya sa maong mga langgam. Samtang ang mga buhing hornbill gi-turn over na sa Regional Wildlife Rescue Center sa Sultan Kudarat. Samtang na-rescue sa usa ka concerned citizen ang usa ka Philippine Serpent Eagle nga dili makalupad human makit ang ginagukod sa iro sa sitio Basak sa Barangay San Jose sa Banga, South Cotabato, Domingo sa buntag. Dayong gi-turn over sa maong concerned citizen ang maong mananap sa sentro Banga aron masuta ang kahintang. Pahinumdum sa DNR nga panalipdan ang wildlife tungod protektado kini ubos sa Republic Act 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang musupak niini dunay tukmang silot. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.